Hi guys, magkuhaming pa pa, mang kinagbo namin India. Hey guys, haman na nga tagbuos pa pag-Abril kasi diyang trabaho. So tinguli na nila ron guys, Sabado naman. Diag batang gaming nga ni uban dyan si Ja. So dara na maghuwat guys. Dara na maghuwat sa crossing namin maghuwat. Dara na miss crossing maghuwat si Kimi dia. Uli nagikan sa Jumerica. Amang tagbuos ko pag-Abril. Gikan sa Jumerica. Kumot naginang ka. Namuginang ka dahil sa mga ludo na. Kumot nang ka. Sama. Ha, dahil siya Gikan sa Jumerica. Ha? Gikan Jumerica. Kumot nang ka guys. Kumot nang ka. Dari sa mga crossing guys na naibikiri dari dia. Lamira ba na ilang mga paan diha? Lagmi na ilang paan. Na. So dara may maghuwat ni Pag-Abril dari sa crossing. Kaya anak man na mo tunga ag series na. Oh, anak man. Kami sa Batuan. Anak man tangamak pagyagi man na. So gikan mi og ubay, gikan mi og dito sa bukid guys. Kuan dara mi mo ambak sa crossing kay nagambak na madari dito naman nga to sa amo. Karangi. Dara mi maghuwat ni Pag-Abril. Pas Pag-Abril. Imo laging gida nang imong ate Kim. Shout out ding ate Mary Jane di ay jamingi dadanog daw sa atis. Nangadyo ko rin daw sa atis guys kaya ang paunlanan ni Kim kay sipos Kimi. Mora yung paunlanan ni Ja basta kuan si punon si Ja kanina. Daon sa atis. Probin ka dyan yung pawas kuan ba? Pa luag sa gibati. Paunlanan man ni Ja. Nasisang kuan. Parang uwa na sipon. Sipon ag bading gamay. Kung na may mga bata diha nga gipang sipon labi nag lang sipon mo pay pagsugod paulanin na ninjog atis. Happy ni good po ninjog ka ng kuan. Ay nang lampin nga na kaya rong happy na nanjag lampin na may paulanan. Huwa na sipon og dali bitaw kuan mabintaha agilahang kuan ba pamati. Huwa pag series. Pag series, ha? Tugsa ko na Kimi guys. Lami dari manguan kanang may mangisna guys kana sila kuan ba na. Lami dari mangisna kana sila kapi so pwede ka dari mangapi na kana may termos ug tasa. Pwede ka mangapi. Pwede ka mangapi dari. Guys, mag-TikTok ko na yawa pa si Papa. Sama-sama. Teng. Tete na nagisang amata deng sayawi banget no para lipaya nanas papa gikan og Jumerica mau ba to ano lagi tanaw lili aban mi hanung ba tanaw lili ang mi hanung ba. Ay, dali, dura ka, tabo aras mo pa. Excited ka dyan. Wa? Ang lipaya, uy. Kita sa pader. Ang lipaya, maging gamay. Ang lipada, rakagisi. Rakagisi, ha? Nalang dyan gakas. Mingawin taon. Mingaw ito sa papa. Sabi. Kaya mo bang? Kami mo risko kaya lagi bili. Ikaw. Yes, Pag-Abril. Hanang ito bilan. Dili abasig mo na igas. Papa na gatoy mag-drive. Una ka. Nagbatang gimingaw sang papa. Arang dahil dyan ka kaspader. Ha? Kaya nga man sa kwa karanto. Ha? Apa? Kaya sa na miss bye.
Mas kimi-kimi, excited na si Zay. Diyan ipakita ni Papa Gabriel lagi dyan mga 100. Diyan. Bibi, tanap ko na, Bi. Ano ito, Bi? Bi? AC. Gara, muli dyan assignment. Diyan. Grabe. Si patinig o si katinig. Unsa man agkuan sa mga patinig, Bi? A, I, I, U, U. Isa randi ay ma. Isa ra kanirang P. Ang patinig mo na siyang A, I, I, U, U. Ang po sa patinig, B. Atis. Unsa man na siya? A. Patinig. Diyan katinig. Sample sa katinig. Relo. Nainsa nang sigama? Damit. Mo na siya example sa katinig. Ang example sa patinig. Katilig. Atis. Tes. Apple. Apple. Kani, awa. Ako rin nagsuwat ano ma. Ano na? Ayun to. Pila? Very Sunod good. tama na may 100. Wala ka na. Pila taman man na asa. Ha? Tang. Very good. Oy. Diyan ko guys. Ina, ano man na. Japang kari. Diyan ipakita sa papa. Excited si Jang. Ipakita sa Papa Gabriel. Uy, gamang batang bazi. Excited ka doon ipakita sa Jang ama. Alipay, tapos papa na rin makakita na. Agad sa kuya, Kinken, Kuya Gael. Agad sa mga kuhan sa eskwelahan. Mawag kakapos nung papas trabaho. Yes. Way wifi. Na, way signal ag wifi ba? Unsa basig nabugto dadto. Ma. Ay pakita papa be. Ano ta? Chu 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 chu. Ikut ni dai. Gamot. Kumbate sa school. No. Ano nga ta? Ito man hapon na guys. Kaya di ana sa Papa Gabriel. Dek sa bakal ka mo. Saman so ka nakalagdag. Kala may lagdag sa kuan. Lami jig na lagdag ag baka kay mabalhin-balhin masigasa. Naggama ka. Bagas na pala yun eh. Ang inilis na lang dito na may lumas luloy. Dua ka salmon. Eh, sa to. Yan na guys, nahinog na dahil amang lakatan. Di ah? Ito na nga, hinog na amang lakatan na to. Hinog na amang lakatan guys. May hapon tanin jo. May kuan. Sama-sama. Manok. Ni hapon guys, ni hapon. Wa. Gugi. Wa na lang kuan. Nang nailitsun. O kanikwa ah. O kanikwa ah. Kana, alami na. Wa na ipaka pa din. Na ang kuya. Tubig. Ano yung bugnaw? Tubog na. Kagubog ko. Ipamarkadubog na. Ayun na. Ayun ko. Ang gas nga Sama namin yun ya. Tugo ang Napatan. mo. Ang mahal na ba ng kilo? Ayun ko nga Ang dai. gas na, mahal tagong kilo. A few moments later. So guys, harang kasi kagus uwan manawad bis Papa Gabriel. Tak pulo lang mga baldi pa. Papanawad. Yan pa more. Mabangat rin na rin. Alaunan sa daon. Tama kami kaya ramang kasi gas uwan. Ha? Kasi gas uwan. Di. Manawad ni CR. Betang, betang. Ay, uy, anong pagpanahon? Ag, punon pa imo. Sabi. Manawod sa mi guys. Karoon namin water. Sa mi tubig. Kapag Gabriel. Pati dong, hanggang na tubig dong. Yeah. Yeah. Oh. Hey, kayo. Saro, gini mo puno ron. Ano na pa rin? Oy. Nag-shower. Tugnaw kayo ko kibuloy. Pa.
Punos kay buloy. Dili. Ibatang pa din. Wala ug. Oy. Ito, puno. Ha? Suga lagi. Suga ka, no? Bati ka rin kapanaw ka. Puno ka na yung mga sabron. Hello, iba ka puno ka dyan na tubig. Puno ka rin sa mga sa tanan. Sa mga container pa, puno na tanan? Puno na tanan container? Oo. Nakasabi na po na si Ibalang puno? Bakit? Usus! Mati dong. Nabong bunat-bunat dong. Ano kadang manabulon ga. Labem. Labami nga na guys. Lama kasi bunat pag-uwan. Tubig. Nalagway. Bang guys. Taman-taman may kaya naman kasaga ka aso. Yeah. Bahalag. At tatagad-lawon basta makasahod. Tagsarap bitaw pod. Yeah. Hoy, apit tawa puno. Apit tawa puno ka mga tubig, guys. Apit tawa puno. Namin, tag napatungkuan. Uy, drum. Right. Kung kuan mo ko sa ka-drum niya to na order ko sa kay nga po ako naman mahatid.